May buntag mga kaigsuonan. Sali pre. Di hanggi. Niya kita karon sa Panas River o sapa sa Panas. Kauban na to karon ang barangay captain sa San Agustin. Nga diin gihimo kini aron pagsusi nining river kung unsay angayan himuon para sa kaugmaran og ang pagpreserba ni ining fresh water dinhi sa mao nga sapa. Kining mao nga sapa gihimuan kini og usa ka spring development nga gipaningkamutan gayod sa kapitan mismo sa pag pangita og usa ka ahensya nga maoy mo hatag og pondo alang sa proyekto nga giplanuhan sa barangay. Og kini gihatagan og pondo sa Department of Agriculture ang pagsara niining Panas River aron nga ang dagat dili makasulod dinhi aron pagpreserba sa fresh water. Karon aniya kami aron sa pagsubay nini o pagsusi kung unsa gyud ang mga angayan himuon ining mga sapa aron sa pagpreserba gayud sa fresh water. Og kini nakit-an sa barangay captain nga si Limbono nga human nga nabuhat ang spring development. Iyang nakita nga kini angayan himuon nga tourist destination pinaagi sa paglingaw-lingaw sa pagpanaga o pagfishing dinhi nga mao nga river. Kining lugar karon aniya kami sa mao nga sapa paingon kami dito sa trabahong proyekto nga mao ang spring development nga diin bag-o pa lang nahuman hinoon dili pagyod ingon nga 100% ang pagkahuman niini pero adunay na nakita ang barangay captain nga kini angayan gayod nga himuon nga usa ka tourist destination. Human niini nga maong pag ocular inspection planuhan sa konseho kung unsaon ang pagpamaagi aron sa paghinlo niining mao nga sapa aron sa pagpreserba niining fresh water. Ug karon amo kaning gipahigayon pagkuha og pictorial pagsusi gayod kung unsa pay mga angay nga himuon aron nga mahinluan kini nga sapa kay sumala gayud karon sa amo ang nakita nga nagkinahanglan kini og mga pamaagi sa paghinlo niini kay nakita nga dunay mga angayan gayud nga kuhaon niini nga mga sapa aron sa pagpreserbar niini sa fresh water.